Hi guys, hindi vlogs ni mauni akong maestra. Maestra ni nako. Bano siya? Diba naman kana? Di siguro. Ya, maestra ng bago. Maestra na kong bago guys. Maestra ni nako. Minus na siya. Minus. Ako po na siya po ang kayo. Hindi. Dapat sa! Ano na unsa mo ka maoy? Gusto ito kung buhaton? Maestra. Basta ko ay. Tak. Six. One, two, three, four, five, six, seven. Okay. Pupatulo niya ka maestra may. Kanahay pa yun ang Okay. Seven. Eight. And one, six. One, four, three, four, five, six, seven, eight. Nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Yay! Ayun, hindi. Tastic, oh. Ito, dlo. Basa, ha? Kailangan kibaw kang basa. Okay. Sige, basa, ha? Pinapabasa to. 2 plus 1. Dili, ang plus tudlo, apod. Kailangan kibaw kang mubasa. Ano? 2 plus 2 man 1. na siya. Yakin ni plus niya. 1 niya equals. Oh, basahan na siya. Ina na, pagbasa. Sige. Sige, basa. Diyan. Kailangan nag-answer ka, kabaw kang basahon. Basahan na siya, na. Oh, anak. Sige. Sige. Saan naman ko ani? Sige, diha. Di mo makita. Di mo ko makita, oh. Ismo gamay. Oh, Na. dito, oh. Dito barog. Dito barog pikas. Oh, kana, oh. Sige. Oh. Sige, basa, ha? Usga. Sige. Sige, tudlo abi kami basa. Tudlo ba? 2 Two plus plus 1 one equals 3. equals three. Sige. 1 plus Plus dito ka kilid, oh. three Equals 4. plus four. Be. 4 plus 1 equals 5. Dito lang kilid, oh. Sa kilid man ay di man katubang pisara. Aron kakita ang classmate. 1 plus 1, sige. 1 plus 5, okay. Dito lang 1 plus 5. 1 okay. 1. Sige na. 4 plus 1 equals Hindi 5. na Oh. ba? 1 Oh. Okay. 1 Plus
1 plus 5. 5 equals 6. 6. Oh. 6 6 plus plus 1 equals 7. 7. Eh. Ano na po? Yan, dihan na po. No. Inanaw mo na sakto. 1 Okay. Plus plus 7. 7 equals 8. Oh. 8. 8 Ay, okay. Ano nila? Yan na ako niya. Bati asin yung nombre ah. Yan. Dili naman ka. 8 Plus plus 1. 1 equals 9. Batig na si Ate A. 1 Muna. Mga batig na mo. Plus 1 plus 9 equals 10. ako pamilya siya kagitudloan guys. Wadi pa na siya kamaw. Pa na siya kamaw kay ba. Nagkuha tag maestra mi atong gikuha ni maestra ha. Ay, bagon mo na na